Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares. Niining nga gayon na mag hisgot-hisgot kita bahin ni ining kani bitong ato ang kinaiya, ato ang tradisyon sa mga Pilipino nga mag-collect gayon og dusi kalain-lain nga prutas, lingin nga prutas no para sa New Year. So unsa man kaayo kini nga prutas, daghan kaayo nang ilang ipang-collect. Gikan sa pineapple, sa apple, sa grapes, star apple, guava, lanzones, makupa, santol, o naapa ka ng mga oranges diha, naapa ng mga kiyat, unsa pa na. Dayon, naapa ang mga tisa, dili no tisa, lingin ba ang tisa? No, basta kay anything nga round. Sa bata pa ako, doon ako nadunggan nga announcer sa radio nga mo'y, I do not know siya bagyo nagpauso niya adto nga or gikan ba to sa Chinese tradition niya nga nakuha og iya usab nga gi-apply. So murag sugod ni adtong higayuna, murag daghan na dayon ang mag-collect og mga lingin nga prutas kada December 31. Ibutang dayon na nila sa dako nga round pud nga butanganan og ilang i-display diha sa table, no? Karon daghan tingali ang mangutana og para unsa kana, no? Sa akong nahibaw-an para kuno kana siya good luck, but I don't believe in luck. We are blessed, no? We are blessed. Wala ta magsalig sa luck. Then prosperity, good health, abundance, money. Mao kana ang mga significance ni anang lingin-lingin nga prutas kuno nga i-collect. Apan natong tan-awon kung tinuod ba gyud kini siya, mutugo ba gayon, no? Una, kung tinuod pa kana siya, itata na nga mga Pilipino or mga katao, Pilipino man tingali na nagga-practice ana. I do not know sa mga first world countries, murag wala kay dili kay sila particular ana, no? So, mao kini, kung tinuod pa kana nga it brings good luck, money, good health, prosperity. Abay, wala untay magdaot nato, wala untay pobre nato, wala untay aginod ka nato, no? Kung tinuod man kana. So, mao kana ang ato ang unang-unaon nga tinuod ba kini or nagpaulipon lang kita sa atong mga tradisyon o kultura, no? So, mao kana. In my case, ako na dili ko particular ni ana. Dili ko particular ni ana because adunay Almighty nga mo'y nagtan-aw kanato, mo'y nagpasubay kanato sa dalan nga atong pag-aagian. O good health, we have the greatest healer, no? Prosperity, we have the greatest provider. He is the God of abundance, no? Mawalay prutas, naa ang Ginoo mo'y muhatag kanato ni anak. So, unsa pa lain nga gi-promise kuno anang lingin-lingin nga prutas, kaluoy mga prutas ambot og sila kibaw ba sila nga nagdala din sila suwerte, pero mo kanay gituhuan sa mga katawhan, no? So, prosperity, good health, ang good health, dili kita magpabaya sa atong lawas, mukaon kita nutritious food, nutritious fruits to kanang build up or to make our immune system stronger. Dili kita magdaot, no? Di iwas stress, iwas depression, iwas doubt, iwas anger. Healthy kita ni anak, no? Dili kita magdepende sa mga lingin-lingin nga prutas. Tingali daghang masuko nako tungod kay naana naman sila collection ni anang 12 fruits, 13 kuno kay good luck. 13, the number 13 is not really good luck in the Bible. It signifies rebellion, no? So, mag-undang ta ng 13 kay Satan rebelled against God. Oh, he is the number 13 sa biblical numerics, no? So, mao kana ang atong pagsubayon. Dili man dautan kung aduna kita mga tradisyon, pero kung maayo nga tradisyon, pero kung kanang tradisyon nga ingon ana murag dili maayo nga atong pa undayunan, no? Ato bang i-tolerate, ato bang ikuan nga kanang compromising mo. Ay sige lang unsa boy naaana og mutuod tawa may mawala nato mga palangga dunay mawala.
dunay mawala na to ang atong pagtuo ug baruganan. So ang atong pagtuo daan sa Ginoo medyo natakpan na because ang atong gituhuan kaning mga lingin-lingin nga prutas. Ang atong pagtuo sa Ginoo murag medyo nakuhaan na og 50%, no? So kun mingon pug kag walay mawala ang atong baruganan, unsa may gibarugan nato sa atong pagtuo diay sa atong existence diri sa kalibutan. So ingon ana no atong sumayon gyud ngano ba, no? Nagsugo ba ang Ginoo nato nga mag-collect mo og 12 ka lingin nga prutas aron abunda ninyong kinabuhi, wala dili mo taptag sakit, naay daghang kwarta mo abot. O matapulan di punta na og ako mag-collect na lang pug daghang klases lingin, no? Pero dili inana ang gisaad sa kahitasan, dili ingon ana ang atong kinabuhi nga magsalig kita sa prutas nga atong i-collect. Ni arba po ibang mga namaligya o prutas mo take advantage bitaw, oportunista ba? Mahal kaayo bisan og kanang dunot murag na lasyot na ng mga prutas dia, mahal og binaligyaan because of that, no? So dili man pud ta makapugos o mingon niya mo nga magbuot mo pud ka. Okay, dili man pud ta kabuot, no? Pero atong nauna-on og wa ta tinungtoy ani. So ingon ana no. Munang dali kita magbudol-budol di ay kay bisag kana lang daan paliton gyud bisag mahal. Mahinungdom ko sa una doon ako'y amiga nga ako lang gid siya gipalit dilo kay aron doon ako'y lingin-lingin sa New Year ko. Ipalit ka ng kamahal siya. Okay aron kuan ko. Ay binuang man na day, di man na kuan, no? So ingon ana kun good health, mga ta good health, ang binga na to atong lawas. Mukaon kitag nutritious food, nutritious fruits, 8 hours of sleep, dayon dili magpatuo anang mga stresses sa kinabuhi, makig-relasyon kita sa Ginoo, dayon magsimba kaniya, magdayig kaniya, makamatun kita kinabuhi nga abundant life, no? Dili noon na ingon nga wala ni kitay problema, dili na mitabo. While ni ata ning kalibutan na kanang problema, kanang mga health issues, mga problems na agid na siya, no? Kay we have to suffer with him. Otherwise i-deny ta niya. Mawala nga tong inheritance, no? So ingon ana ang sekreto. So kanang mga 12 fruits ug mahimo dili na lang ta ana, no? Kay dili gina siya tinuod. Pastilan og tinuod pa na daghan na kaayong Pilipino nga dato. Daghan na gyud kaayong Pilipino nga wa maglisod. And yet kanunay nga naay naglisod. Bisan ang mga naa sa kutong mga intawon galisod na gyud mo lugos gyud palit og kuan. Biyasong, nabisag na lata na ng biyasong kay lingin-lingin lagi lingin-lingin, no? So mao kanang ako na hinumduman ini nga kahaponon. I do not know og mo sang-ayon ba mo aning ako pero ako dili ko magpaulipon ni anang collection og lingin nga fruits every December 31 kay binulaga, no? Kay bag-on nga tuig bisag unsaon nato na kung maulang gihapon ang atong kinaiya tapulan dili mo trabaho dayon magsigid kaon anang mga ginadili wala gid na magpabilin gyud ta nga inana, no? So alam mo kasuko nako, no? So inana man gyud na. Inana man gyud na. So this is going to be my last vlog, my last his got, no? I hope mo angay ra pud mo. So inyo ba kung i-bash? Ayaw man pud bawal negativity, no? So mo kana siya. Doon ako'y nabasa sa Facebook, bisan pag unsaon ninyo kulikta anang 12 ka prutas o di mo mubayad sa inyong utang, useless lang gihapon, no? So, hoy kanang doon mga utang diha, bayarin na yung mga utang ka dili maayo nga doon na kay utang, mo inig-intra sa tuig, bagong tuig, no? So, bayad ka sa atong utang aron ma-healthy ang atong una-una, ma-healthy atong heart, dili masakitan, no? Kay hoy, wala na gyud ko'y utang, nakabayad na gyud ko, no? Pareho sa akong amiga kahapon, diri siya sa balay kay
Ter, mansanas, ter, ko di man ko hilig, anak, ter, dili man sa hilig. Healthy food man siya. Utang lang ko, ter, ko ako nang bayaran, kadili na, di ko ganahan, doon ako'y utang anang New Year. Kaya imbis magsugod ko bago, tuaga po ang kus karaan akong utang. Mutong katawa siya, nalipay siya nga akong bayaran og cash. Barato ragod po, 200 ragod po, no? So, ingon na lang mga palangga, mga higala. I hope inyong taga-agigayunan nga inyong i-view kini nga video. So, have a good and godly day everyone. Please remember, Jesus Christ alone can provide, can protect, can help us in all our challenges, in endeavors, in life, problems, health issues, financial issues, o uban pa, dili ng lingin-lingin nga mga fruits. No? So, have a good and godly day again, and please remember, if the going gets rough and tough, just look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Faith alone, without works. Without faith, we can never please Him. Where is your faith? Naa sa mga lingin-lingin nga mga fruits? I hope naa paghihapon kang Jesus Christ, God the Father, God the Holy Spirit, God the Son. No? So, thank you so much sa nag-subscribe. Ug sa wala pa mag-subscribe, feel free to click the word subscribe. Kana o ganahan po mo. Pero dili, okay ra gyapon, no? So, thank you so much. And bye-bye hangtod sa sunod pa nga mga adlaw. This is our last video for this day, for this year. Bye-bye and salamat kayo.